Bakit tayo eh? Libang ka diyan. Buntahin ay. Sa una kay humot pa to din niya karon mo man tayo. Igi mo makalibangan sa tulan. Welcome back sa ating YouTube channel! Mabungad na rin nanakay! Mga yawa mo! Hoy! Mga piling dato! Meron ba di mga mautog naong? Ngaon mo santul ay! So yun na na, day. Padong namin nga sa among gikawatan po sa una. So kanang batch 2 nga kawat niya santol ni day. Among kauban, nadas ko chili og sa asin! Imbarok! Hoy! Makambak mo! Nagimadata ni mong tubig! Kay bugat na! Mga piling dato po mga bahubilat mga bayana. Tarong entran na. Pigo laban. So gwapa kayo kada. Saan gila tubig? Merinda. Merinda. Pangit no. So muna tayo everyone. So muna siya ang batch 2 nga kawat day sa Santul kay wala may karang wala may tao sa amo. Bana ba ni? Kisa pa to ito mo init mo kayo. Muna payo kung panit. More kalagutan mo mga barkada bitan mga piling dato dai. Mga pilingira kayo ba? Bisti. Umangani ko na wa kay pan lipstick nun, wa kay contact lens. Actually wa ko nunod ana dai kay murag pulan bitaw ko taw sa contact lens. Tungangin pang namatay. Tunga bubuang mo. Sagay. Tungaban. Just sudah kay motor dai kay tare bogot. Sana kay for this video sa mga dai. Basta kami na po nakita murag buang. Bana kay motor bugot. Sa wala pasag ka na mi dai nya nga mong kauban duha na kay mas motor. So to kami minabiyaan. Sumika pa kay. Di man lagi mo ato sa housing kas nara dito ko to daon. Si. Ngayo ko man ako sa motog housing. So di mi kay ko sa motor sila na nakaya. Tunso may gandang tubig oh. Unsa may gina di ikaw pa inom og tubig? Di ko pa inom. Alright, pugkaw santul ako manguha. Oh, yay tadughit. Matok anta mo. Nga, ikaw. Bala na, dugdug ko na mo kagalingon. Ikaw sige kang inom mo bugbit ka. Oh, kakaya naman sa kanya oy. Hoy, mga serpente! Pusilon, kitang ustag iya diha ah. Wala na ng tubig ha! Piling. Hoy, wala ko ito sa suka. Ano ito sa suka? Atay! Wow, talaga sa'yo talaga galing ha. Sirigan, may itugbo kay Niwang. Agoy noy! Niwang daw ka! Hoy! Tama yan, kambo ka oy. Tama yan. Ikaw, nagsabahan na niwang daw ka! Aray! Dangan jud hindi magkatawa no hapak. Buang. Barkada ni mong masakit utok. Hindi magkatawa. Uga ko kay mahapa uga ko. Kayuring lumatay. May kayo dito paros. Wa ako ka. Aray! Aray doy. Hapit. Gigil mo ako. Saba kayo kaya. Unsa na ka nang nga? Nanago pa mga dinapente yawa. Ayaw palago kayo na ang plagyo dan, di na makita. Kapoy mo ko eh. So what today? Hapit na mi. Oh my god. Hapit na. Bugbuang. Sa hapit na mi naabot. Sumula na mong gikawatan yung dapis kasada. Lughit na mga primaw no. Thank you. Ingat na dyan eh. Niwang daw ko kayo ka. Oh, tambo ka. Bisa sa'yo nag-ingon oy. Mga bilatan ay lagot ka. Daman dyan ang Atong gagmay. May bunga di ka kat-kat sa ba. Nabi dughit. Libre ko kasi balad ba. Uy, bunga day. Hiyasam tamang nga. Ano ito bunga? Wala na sila irit ang lughit day. Ang suka. Sumart ever. Bakit tayo eh? Bang ka diyan. Buntahin day. Sa una kay humot pa to din niya karon mo man tayo. Igi mo makalibangan sa tulan. Ano mo gibunga, igi mo makalibangan na day kay hawan man kayo tamak-tamak kan mga tao day. Hawan naman. Sinahangkap na ko na yung bahod yung tae. Ito bunga, mga kurimaw. Wapa dyan din dughit. Asam tamang nga. Ang tae ha dyan. Hagoy, way lami day. Wami kakuhag santol. Walay makawat. Igikawat tapos ubang silingan. Ay, gano'n eh. Ito may lain natin kagaling. Na may mga santulan din. Mangga. Dapit lang ko ang ganidahan santol dito. Asa man? Dapit ilahang kanan rin dapit ba? Natata. Nantuhil bitaw ubos. Sa de? Nga, magod din santulan dito. Sa babay sa binig, mangita pa mig
asa dapit ang lugar nga santulan day kay murag walay bunga dito day tapos bawpo yung tayo day bugkot. So, lay mo bug tayo day. Baba ni mo. Bug tayo. So mo to mag-searching for chika sa mi kasami dapit na pod mga awas no. Yung mga ganon. Nanguha sa Julius ginag santol asa ka ha? Lapit ba? Bugkot pa po ni mga ulit pa din kauban eh. Pagwat yung lingi sa taga sa dapit ng kabungahan dito. Isa amili na eh. Saan Yung kada bili na magkakanding buwang ka. Usap ka na akong pergidam, nakanding. Tapos kaya mayab po dahil ni nga pa doon. Nga sa alam, may pagkakuna-una. Takay, pagtarong, kung niya ba? Ago, di kahuat, paghuat mo diha kay. Nawa naman dahil, dahil. Grade 2, magugusaw na, katong ngawat mo dira, grade 2. Nimal ko kayo. Nga karong, graduate na ko dahil, og grade 3. Ha? So, ato na unang year. Wow, kami prabyo. Kumatong na umar. Wow, kami prabyo. Daw kayo. Yawa, wa may kakawag santol day. Walay makawat yan, nahurot na sila nga. Ay, uy! Nahurot na. This is your. Ito nang matag ka pa. Maligid ka pa. Yung kato to yung ligid. Wow, mo na day tutoy. Lahinog sa day. Now, baro na galan ko. Oh. Baro mo butasan. Pangakay mo dito. Kaway liso. Makapanghampak kilo abal chili. Dito. Nako pala barangan. Lumay na rin sila. Hiluan ko na, lumay. Gugo dire. Kaya puro nga kayo na nag-video. Ana ibot. Buguan. Sus, ang buring. Baana ka ninyo. Murang tagdagang tao ninyo. Ay, pinanta ka mo. Awa pa na yung agas. Bukan. Wow, kapaspas oh. Nawag yun na daw. Paspas. Paspas, gawin na daw. Kita mo na na puti. Oo. Paano sa mga magpaoy? Ang paano ito ka na natutuslo ng suka. Tuloy. Ang santol nga plano, nahimo ng kapaya. Uy, hindi ka na, uy. Nabili siya puro. Bitaw. Ay, nakakahiya naman sa mga ligay kalbaro. Ha? Ay, maliit ka rito. Tari ito. Ay, may kalbaro na mapanood dito. May tandira. Tandira. Ha? Buta mga ano kapaya. Ano pa dito, de? Ang suka? Ang kakao lagi. Kabutan siya. Puta. Kamu na dito. Nagsumpay mo. Di mo. Hindi na po na. Agoy sa kabasa ta. Minuog. Pero ganyan. Ba na kayo ba? Nawiliso. Gapa kayo. Ako ba pa ba? Murag siya ako lumaot kayo. Magnaog ang takan. Sige ko nakat. Liwat siyang cellphone natakan. Logor. Nawang kagdirhin. Wow. Dirhin talipon. Usa ring ibon. Iste. Narahuan na yung mga nun. Ang wine, ano? Agad. Basak na ko. Buang mo. Labo po nangihi, oh. Day. Basta ta. Di ba na inunon sa tagasar sa katigwas. Ha? Ang yung mga istorya nagwangi. Tagasar sa video ba murag buang. Murag na nabigat sa utok niya tapon. Pila po tati panitra. Ang beso diri ah. Mama ka rin. Ang gusto piso diri na. Ang ganda sa kanay. Oh. Mati-mati mo na yung kanay. Ka naman. Primative. Bukan ka. Pwede lang suka. Bada na hurot na ito. Bihuwad na akong hurot. Maginis sa suka ba? Asa na to gusto eh? Bayat na may talis bayot. Ang tao na kuman na Ito mama pa ngayon, Tris. May Tris dito at sa tina. Wow, di ba? Ang tao na ang tao. Uri ka man takot. Naman na Marjo na ibubog. Lang imbitaw. At siloyot. Dilap na yun. Uy. Galigsit na tabangan. Wala ko mo dato na itong Jamaica. Kada napagod na. Wala ito. Spanish. Naong sa finish? Wala kami prabyo ang word na luod ha. Tamantalang ang mukha mo na Ayun, yan. nagbarot, bugok. Joke naman good choy. Kamu no. Kaya sabi. Borok gaya, bugok ang ka eh. Ulit ni Marvin. Pero kaya kami. Hala, uwan na yun. Problema ka ng bahay? Ay, jajay! Diyo nga. Nagibit-bit ng pagbuang. Kalo kayo may ilong daw kayo. Munyo ka. Ayaw mo na yun. Ay, paglahi mo kuan. Sama dito. Ito yung bayot. Ano ya? Ano kasi yung mga hindi? Kamera sa suka.